Adunay duha ka parte sa tao nga magsinupakay, ang unod ug ang espiritu. So kining duha sumala sa Kalasya 5:17 magsinupakay kining duha, ang unod ug ang espiritu aron dili kita makabuhat sa angay unta nato mabuhaton. Sama niini mga kaigsunan ni Medina. So ang Bingala, ang Bulanghoy, kung maunhan sila sa pagtubo sa mga sagbot, dili nakatubo ang Bulanghoy mo nang kinahanglan hawanan. Na ay kompetisyon between sa Bulanghoy ug sa mga sagbot. So sama dito, so nakauna man og tubo ang Bulanghoy, so wala nakatubo ang mga sagbot. Pero ang dinhi, nakauna man og tubo ang mga sagbot, mao nang maglisod na og tubo ang mga Bulanghoy. Mo nang kinahanglan hawanan, so naay kompetisyon. Ingon na usab kita mga kaigsunan, ang buhat sa unod ug ang buhat sa espiritu magsupakay nay kompetisyon nga kung magahari ang ato ang unod nun nga pagbati, di kita makabuhat sa mga espirituhanon o mga maayo nga binuhatan. Apan kun ang ato ang paningkamutan i-feed ang ato ang espirituhanon, atong espiritu dili na makatubo o dili na makaturok o dili na makapamuhat ang buhat sa unod diri sa ato ang kinabuhi. So ingon nga Kristohanon, kinahanglan gayud magmainiton kita diha sa espiritu aron ang buhat sa unod ato anang kalikayan ug ato nang mabiyaan. Okay, salamat sa Ginoo, Emmanuel, God with us.